Sa tanan yung dalan, ila siya o siya magamando nini. Usahay lang, kini lang tao, basta gani makita niya nga siya dunan na ikabuga, mawala niya salig sa Dios. Ang iyang pagsalig, naan na siyang kaugalingon. Ilabi na, og dunan na siya mga butang nga angay nga makita sa tao nga masabot niya nga angay na ikapasigabo, mawala niya ang iyang pagsalig niya to sa Dios. Ug adto to sa Biblia, si Haring Solomon, siya ang gibantog sa tibuok kalibutan ug walay saman niya sa pagkamanggialamon. Ug ingon man sa maong bahandi nga nahuptan sa niya sa iyang kinabuhi, matod sa history nga ang iyang bulawan binarko-barko. Natala sa tibuok kalibutan nga siya ang pinakadaghang asawa. Tungod kay siya manggialamon man. Gioferan siya sa Dios, pangayo o bisan unsa tungod kay ang Dios ihatag niya. Pero wala si Solomon mangayo og kabtangan, wala siya mangayo og butang, wala siya mangayo bisan unsa. Ang iyang ipangayo ang kaalam ug kaybalo. Butang nga dili mailog ngadto sa uban. Nasayod siya nga diha sa kaalam, matud pa siyang pulong sa proverbio, matukod ang usa ka panbalay. Pinaagi sa maong kaybalo, mapuno sa mga mahamiling butang ang iyang lawak. Mo na siya nga ang kaalam ganon. Ang tao lang kumapkabot niya ang successful sa iyang kinabuhi, achieve niya. Mawala na dayon ang kumpiyansa niya ngadto sa Dios, kundi ang kumpiyansa naa na lang siyang kaugalingon. Subo nga kamatuoran sa kinabuhi sa tao. Ngano man tungod kay ang tao na ulipon man sa iyang garbo. Roman 2:15 nga nagaingon dito, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang diya sa kalibutan, kay ang naigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala diya kaniya. Amen. Sa 16, unsa man ang butang diya sa kalibutan? Ang butang mao ang pangibog sa unod, pangibog sa mga mata, o pagarbo sa kinabuhi. Ug kanang mga butangaw wala dili gikan sa man. Dili ana sa kalibutan. Amen. Mao nay usa nga butang nga dili kauyonan sa Dios. Do naman tay garbo. Pero matud pa ni Apostol Pablo, wala ko magpasigarbo sa akong kaugalingon. Ang akong gipasigarbo kamo tungod kay nagabaton kamo sa pagtuo diya kang Kristo. Diya sa maong pagpasigarbo, dili ang iyang kaugalingon may gipasigarbo, kun dili pagpasigarbo nga mosangkot yadto sa paghimaya sa Dios. Kinindot kayo ang Panginoon nga pagsalig. Kay kining butang nga yung pagsalig, dunay daghana siya nga butang nga may isgutan, may tungod ng pagsalig. Kay kanang pagsalig o pagtuo ng dungan, uban man na siya. Sa atong naisgutan sa niagi. Kay nainumdum ko sa illustration nga usa ka tawo nga may abilidad sa paglatay sa kable. Gikan dito sa pikas bungtod, paingon dito sa pikas bungtod. Nga lawom kayo. Og nabantog tong tawana nga siya may abilidad sa paglatay. Mayon siya kinsa may motuon ninyo nga ako mutabok dinhi paingon dito gamit lang ni ining kable ako mulatay. Siyempre mga tao kay nakikikay balo mga may abilidad siya, mayon siya. Kami mutuo me dito latay siya. Pag-abot dito squad, singgit pa siya. Kinsa may mutuo nga mubalik kog tabok dito nga magdala ko wheelbarrow. Ipalatay gyapon niya dito sa kuan. Ayun gyapon mga tao. Kami mutuo me. Tabok siya. Pag sa ikatulo, kinsa may mutuo ninyo nga mubalik ko dito dala ang wheelbarrow og dunay usa ka tawo nga ako isakay sa mong wheelbarrow. Lalo na ko paingon dito tabok. Latay sa mong kable. Wala gyoy misalig. Walay mipasalig yung musakay. Nga naman, tungod sa iyang kahadlok. Laliman niyang mahulog. Tungod kay ng tao, o mga tao nagtuo man sa iyang abilidad nga makalatay, pero dunay kahadlok. Nga kung unya o musakay sila, o mahulog sila. Wala mabuo ang ilang pagtuo. Wala mabuo ang ilang pagsalig. Nga naman, doon na may kahadlok. Usahay lang, panahon sa kalisdanan, ang atong pagsalig sa Dios usahay mawala. Usahay sa maong pagsulay,
mawala ang atong pagsalig ngadto sa Dios tungod kay ang pagsulay nga dako mutabon sa atong pagsalig ngadto kaniya. Sama sa natabo si Apostol Pedro sa diyang nagsakay sila sa sakayan og nakita nila nga doon na dito'y tao naglakaw ibabaw sa tubig. O sa pagganinaw niya si Ginoong Hesus man. Pero sa layo pa, sa wala pa, abat, naglakaw ibabaw sa tubig. Pagkadoon na niya, pagkakita niya si Ginoong Hesus, Ginoo mo anak ko nimo. Naingon si Ginoong Hesus, dali, lakaw. Limero niya lakaw, nakalakaw siya sa ibabaw sa tubig. Pero sa diyang nakakita siya sa bahod nga nidako, og mihaguros ang hangin, nawala ang iyang pagsalig. Nga naman, tungod sa iyang kahadlok. Sa diyang nakita na siya nga naunlod siya, gikuha siya ni Jesus. Utaw, gyutay pagsalig. Tinuod na nga panghitabo, natali sa Biblia. Muna nga usahay, kita lang, makahimo tas pagsalig, makahimo tas pagtuo, tungod kay ang nature sa tao, mo man ang to see is to believe. Kaya nangita manggod ang tao og pruiba, og ebidensya. Kita, lahi ang atong pagtuo sa pagsalig sa Dios. Nga naman, wa man ta kakita niya. Amen. Pero nga nung nituo man ta og salig man ta niya, tungod kay ang iyang mga kibulungang buhat nagpamatuod kun kinsa siya. Amen. Amen. Panahon niya doon na kay problema. Panahon niya doon na kay balatian. Panahon niya mura kay gitakluban sa tibuok kalibutan. Imong isinggit ang imong tingog ngadto kaniya. Maggapadala siya tabang. Amen. Siya, Haring David, natawag siya og man of praise. Tungod kay pirme siyang nagadaig sa Dios nga naman tungod siyang pagtuo. Sa diyang nakita niya si Goliath nga higante, pag-challenge niya nga kinsa may makigbatok niya. Tungod kay nakita nahadlok man og nangalisang ang mga sundalo sa Israel sa una sa pagkakita sa higante, nanago og nanagan sila. Ug sa diyang nakiabot si David pa sa hari ato. Matod pas Biblia, pula-pula pa yang aping sa iyang pagkabatanon. Bajong-bajong siya. Tungod kay doon na siya dakong pagsalig sa Dios. Kung ako, makig-away ko nimo. Kung ako napatay ang mga mananap, ang uso ug ang leon, walay katarungan nga dili ka na kung mapatay tungod sa ngalan sa Ginoo. Praise the Lord. Amen. Gisaluban siya, gihatagan siya mga taming, gihatagan siya dagkong espada, mga armors ni Haring Saul. Apan dili siya makaliho. Unsa may naa niya? Lambuyog lang ang bato. Wala sila mag-expect sa kadako sa tao, gipatay lang ang gamay. Tungod kay si Haring David, dunay pagsalig sa Diyos. Nasayod siya. 5 lang ka bato. O kanang 5 ka bato, nagkahulugan ka na siya pagtuo. Sa English na faith. What is faith? Means faith, full assurance in the heart. Mao na siya. Adunay puno sa kasiguruhan sa iyang kasing-kasing. Mao man na ang pagtuo. Makarelate na sa mong awit ba? Kita karon sa atong kapanahonan, dili na ta gitawag og unsa. Gitawag na tag mga Kristohanon. Amen. Mga Kristohanon, sa uban og tawgon ta lain og relihiyon. Bisan asa ka, basta kay manon ka nga wala naka apil sa katilingban sa nila, tawgon ka na og lahig relihiyon. Kung imong suhiron ang Biblia, ang relihiyon nga putli usara sa Santiago, kadtong nagatabang sa mga babaeng balo o mga ilo. Moto siya relihiyon nga putli. Pero sa atong kapanahonan karon, kita nga nagtuki sa kamatuoran o nanggita sa kamatuoran o nagkinabuhi subay sa kamatuoran nga gitawag sa atong kapanahonan karon nga mga Kristohanon sumala sa kasulatan, gitawag tas katilingban og lahi og tinuohan. Kano sa man matawag ang mga tao nga Kristohanon? Usa sa proseso mo ang pagdawat ngadto ka Kristo. Kay diya sa bautismo gikasuluban kay Kristo. Ikaduha, magbaton ka sa espiritu ni Kristo. Ang wala magbaton sa espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Unsa man ang espiritu ni Kristo? Number 1, gugma. Kung maghisgot ka gugma,
Unang Korinto 13 na diha ang gugma. Bersikulo 4. Ang gugma mapailubon ug mapuangoron. Ang gugma dili masinahon, dili tigpagawal. Ang gugma dili tigpaburot, dili bastos, dili maakop-akupon, dili masukanon o maligot-guton. Ang gugma wala magakalipay sa mga buhat nga dili matarong. Hinunua nagakalipay kini sa mga butang nga maminatod. Ang gugma mopailob sa tanang mga butang, mutuo sa tanang mga butang, mulaom sa tanang mga butang, muantos sa tanang mga butang. Ang gugma wala gayoy pagkatapos. Amen. Amen. Auto ang gugma. Ang gugma dili bastos, dili tigpaburot, dili tigpagawal. Ang gugma mulaom sa tanang butang, muantos sa tanang butang, o dili magakalipay sa dili matarong. Muna ang tinuod gugma. Kung ang tao maingon og gugma nga wala magbaton niya na, guma na siya. Wa ang G. Unsa man ang G? God. God is love. Ingon nga nahigugma sa Dios, misunod diha kaniya. Og sa diyang midawat diha ta kaniya, tawgon ta pinaagi sa iyang ngalan. Og dili ta tawgon unta og laing reliyon. Kay mo magiingon sa Biblia, basa. 2 Kronikas 7:14. Kung ang akong katawhan nga gihinganlan sa akong ngalan, magmapayobsanon sa ilang kagalingon, ug magaampo ug mangita sa akong nawong, ug motalikod gikan sa ilang mga daotang dalan, nan ako magapatalingog gikan sa langit, ug magapasaylo sa ilang sala, ug magaayo sa ilang yuta. Unsa man yuta? Ang atong lawas gikan ta sa yuta. Kining atong yuta nga gipuy-an, di na sabgikan ang atong lawas. Kay yuta man. Kung ang tao mamatay, sa 12 cities sa Ecclesiastes, kay abog ka gikan og abog usab ikaw mo pauli. Genesis 2:27 og wa ko sayo. Kining atong yuta, mo kini atong lawas. Og magaayo siya sa atong yuta. Og daghan ka nagsanga nga maong yuta. Yuta nga atong gipanginabuhian, yuta nga atong gipuy-an, og yuta kining atong kaliwatan. Kung ang akong ngalan gihinganlan sa iyang ngalan, that's why kita wala tatawag born again. Dili man ang ngalan niya. Dili po tatawag Pentecostal kay wala man sa Biblia. Unsa man dahi ngalan sa atong Ginoo? Ginoong Hesukristo. Ang atong Ginoong Hesukristo mo kanay ihingalan kanato. That's why tawgon ta og basa. 10:26 sa buhat. Buhat 11:26. Ug sa iya nang nakitaan siya, iya siyang gidala sa Antioquia. Ug sulod sa tibok usa ka tuig sila nakigtigom sa iglesia. Ug ilang gipanudloan ang usa ka dakong panon sa mga tawo. Ug sa Antioquia ang mga tinun-an dito sugdi pagtawag og mga Kristohanon. Dito sugdi gitawag og mga Kristohanon. Ganong gitawag mga Kristohanon? Tungod kay nagbaton sila sa Espiritu ni Kristo. Tungod kay gitudluan sila unsaon pagkinabuhi nga ang Kristo madayag sa ilang kinabuhi. Kaya nag-ingon si Ginoong Hesus sa Mateo, kamo ang buhing basahon nga pagabasahon sa mga katawhan. Unsaon pagbasa og mabasa ta sa mga tawo nga dili makita sa pagkinabuhi si Kristo, di gyud tatawag og Kristohanon. Ngano? Basahon man ta. Ug basahon ta maila og makita nila nga ang atong kinabuhi dili sama sa kinabuhi sa uban. Ni ana tawgon ka og Kristohanon. Gihinganlan ka sa iyang ngalan. Ngalan ni Ginoong Hesukristo. Unsa kun ang iyang tawo nga gihinganlan sa iyang ngalan? Kinahanglan magmapainubsanon sa ilang kaugalingon. Wala na diyang garbo. Ay ang gugma dili tigpagawal, dili tigpaburot. Ang gugma mapainubsanon. Sa diha nga ikaw magkinabuhi na diha sa gugma, kay ang Dios gugma man. Praise the Lord. Sa ilang kaugalingon og magampo og mangita sa akong nawong. Normal nato nga kita magampo dili ngadto sa mga binuhat sa tao. Dili ngadto sa mga minugna sa maong mga tao, kundi ang Dios mo'y atong ampuan. Roma 1:20.
Hantod 21. Kay sukad pa sa pagatukod sa kalibutan ang iyang dili makita nga kinaiya nga mao ang iyang dayong gahom sa ug pagka-Dios. Sa tin-aw na ilana pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat. Busa wala sila ikapangulipas. Kay bisan na nagpakaila na sila sa Dios, wala nila siya pasidunggi ingon nga Dios. Ni magapasalamat kaniya. Hinunua maoy ilang gihinuktukan ang mga hinuna-huna nga walay dapat hangtod gingit-ngitan na lang ang ilang ang habol nga mga salabutan. Inay unta nakaila sila sa Dios, sa ilang pagpakaila sa Dios wala nila pasidunggi. Unsa may ilang gipasidunggan og imo nang padayunon pagbasa sa ilang pagkamakinadmanon nahimuhinon silang mga buang. Og ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisan nilang mga larawan nga sama sa may kamatayon. Inay unta nga ang Dios mo'y ilang pasidunggan, ilang gisalikway, og tua sila dito sa mga binuhat sa tao. Dapat lang po yan sila tawgon nga Kristohanon. Ita nga nagpakaila sa Diyos og buhat, og nangita, nagampo sa Diyos ang nangita siyang nawong. Mo ka na ang gipangita sa Diyos. Ang tao nga nangita sa nawong sa Diyos, unsa ang nawong sa Diyos? Ipiso, dara, ugasa. Og isulod ninyo ang bagong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong o pagkabalaan gibuha samat sa dagway sa Dios. Isulob ninyo ang bagong pagkatao o pagkamatarong o pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Unsay dagway sa Dios? Pagkamatarong o pagkabalaan. Mao nangita sa dagway sa Dios. Og ang dagway sa Dios imo kanang isulob mo'y gingon hukasan ninyo ang inyong daan nga pagkatao gadala pa ninyo sa inyong daan pagkatao o isulob ninyo ang bagong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong o pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Mo kana ang dagway sa Dios ug mo kana kinahanglan nga atong isulob. Sa 22, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatawo nga dala pa sa inyong karaang pagawi. Episo 4:22. Sa kinabuhi og nga nadunot pinaagi sa mga malimbungong pangipangibog. Og magpabag-o kamo diya sa espiritu sa inyong salabutan. Kanang pagbago sa espiritu sa atong salabutan kanang atong pagpanghuna-huna. Kay ang atong una-una espiritu man di man na makita. Bugna na sa atong una-una. Mo na hukason ang daang pagkatao. Unsa man ang imong pagkatao sa una, wad-on na mo. Kay ikaw gihinganlan man og angalan sa Dios. Kinahanglan sa imong pag-ampo pangitaon nimo ang dagway niya. Iyang naong mo kana ang dagway diya sa pagkamatarong o pagkabalaan. Gibuhat matud pa sa Genesis atong buhaton ang tao sama sa atong dagway. Sama sa dagway sa Dios. Mo kana ang tao ug ang espirituhanong dagway sa Dios nga mao kana ang atong isulob sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Nga makita o maplikar nato ang atong pagkamatarong o pagkabalaan. Nga mao kana ang dagway sa Dios. Mausog yun ang atong kinabuhi, di ba? Kaya ano man, dili naman ang atong daang gawi, ipahukas man, di man ito ipinayo. Ang kinaiya sa ulo sa mga babae, chismosa, karon lahi na, maritis na. Yutro, pero maorag yapon. Kana sa una kay maritis, chismosa, hinawayon, himantayon, mamana, libakira, mao na karaan natong gawi. Mao na ato ang dagway. Mao na imahe nato sa katilingban. Unsay buhat sa unod? Dayag kayo ang buhat sa unod. Galatias 5:19. Dayag kayo ang mga buhat sa unod nga mao kini pakigilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios-Dios, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabugho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudya kabahak o mga butang nga maingon ini. Pasidanan ko kamo sama sa ako nang pagpasidaan kaninyo kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili magapununod sa gingarian sa Dios. Dili yun makapanunod sa gingarian sa Dios. Dayag kayo ang buhat sa unod. Buhat sa unod, but pasabot mo na atong mga binuhatan.
Buhat sa tao nga wala mag-alagad sa Dios, buhat sa tao nga wala mag-ila sa Dios. Mao na hukason. Praise the Lord. Oh. Unsa to? Og dayag kayo ang buhat sa unod gyud mo kini. Pakigilawas, kaulag, pagsimbag mga Diyos. Oh. Pangabubuho. Mayon-ingon ini. Sultihan ko kamo. Ha? Nga ang nagabuhat sa ingon, dili magkapanunod sa gingarian sa langit. Yes. So, kung naa na sa itong kinabuhi, kaya di man makapanunod sa gingarian sa Diyos, asa man ta makapanunod? Si Kristo may atong sundon, niya kung naa na to ng mga butanga. Asa man ta musunod? Sa dalan ngadto paingon sa kapildihan. Unsa ang kapildihan? Imperno. Pinadayag. 20, 14, 15. Unya ang kamatayon ug ang hade tambog ngadto sa kalinaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Ug kun ang ngalan ni bisan kinsa nga dili makaplagan nga naisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Kung ang ngalan nga dili may kaplagan sa libro sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So saan man imo pagpa-enroll ngadto sa basahon sa kinabuhi? Mo ang pagbiya ni ana, mo ang pagdawat niya kay Kristo. Praise the Lord. Kung naana kang kay Kristo, ikaw bag-o nang binuhat. Kanlan ka na sa iyang ngalan. Unsa ang imong ngalan? Kristohanon. Unsa may buot pasabot? Anang pulong Kristohanon? Nagkinabuhi nga nahiuyon sa kabubuto ni Kristo. Kung wala ka diha magkinabuhi, ang imong pagkinabuhi nahiuyon diha sa buhat sa unod, sigurado pilding. Hukman ka diha sa kamatayon. Mo ka na ang ikaduhang kamatayon. Ikaduhang kamatayon. Kapila man din mamatay. Iyon ang Biblia sa Hebreanon 9:27. Gibutan ang tao nga mamatay sa makausa ug tapos na man ang hukom. Mamatay naman sa kamausa, kadto kaduha naman tong kamatayon. Sa lawas. Kaya man sa kamatayon sa lawas, kasaran na siya. Imong binuhatan sa diha pa ka sa unod. Kadtong buhat sa unod, o dili yun na malista dito sa basahon sa kinabuhi. Kinsa nga ngalan nga dili may kaplagan sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Kanang linaw nga kalayo nga nagdilaob nga asupre, mo kana ang ikaduhang kamatayon. Wala na nay kaluwasan. Gitawag nato na siyang impierno. Ang atong kinabuhi, kinsa may gusto nga ang atong kinabuhi mahog sa alanganin? Wala. Sa una, sa gagmay pa mi, naanan ba yung matog, muskitan. Tungod kay, di lagi gusto nga tugpahag lamok kay supsupo ng dugo. Ang mga on, naay katong istik kay butangag, gaway-gaway, iabog sa mga langaw. Nga naman, kay gusto lagi mukaon og limpyo aron dili matugpahan sa langaw. Wala kwintaha nga di ay musangput ra gyapos kamatayon. Maayo ang kahimtang, maayo ang gikaon, himsog ang lawas, pero ang binuhatan giduluntanan sa Dios. Wa gyapoy kapuslanan. Wala. Ang tao mo tan-aw kun unsa ang hitsura. Mao gyud nay number 1 nga makita realidad yun sa tao. O gani, ang tao nga mapaidason ng mata, inagtanaw niya nimo, gikan sa ubos ato si babaw. Gikan si babaw pa yung subos. Nga naman, gikilatis ka. Muna, hitupot. Ang ilang gitanaw ang gawas. Wala sila makakita dali sa Lord. Si Ginoong Hesus, ang Dios, wala magmain kung unsa ang imong gawas. Kay gitanaw sa Dios ang imong sulod. Kay ang kasing-kasing gipangita sa Dios kung kinsan kasing-kasing ang mag-aabli sa iyang pag-praise. Kung ikaw magpagahi sa imong kasing-kasing, imong gisiradan ang Dios yung sulod. Amen. Kung ikaw humok og kasing-kasing, dali malukmay, dali mo tuo og maabi-abihon
pagtuktok sa Dios sa imong kasing-kasing, imo siyang ablihan, imo siyang pasudlon, og siya mo ay magadominar sa imong kinabuhi. Amen. Yun ni ana ang mga tao na Kristohan. Praise the Lord. Amen. Amen. Kung ang Dios maoy magadominar sa atong kinabuhi, ang atong kinabuhi ma-align ngadto sa kabubuton sa Dios. Atong balikon pagbasa, manimati kaniya. 2 Kronika 7:14. Kung ang akong katawhan nga gihinganlan sa akong alan magmapainubsanon sa ilang kagalingon o magampo o mangita sa akong nawong ug matalikod gikan sa ilang mga daotang dalan. Nan ako magapatalingho gikan sa langit ug magapasaylo sa ilang sala ug magaayo sa ilang yuta. Amen. Magatalikod sa ilang dalan nan ako gikan sa langit ug magapasaylo sa ilang sala ug magaayo sa ilang yuta. Indot kay pasalig sa Dios. Imuon kang walay sala ug hatagan kag maayong kinabuhi. Sa Deuteronomio 30:19 nagaingon dito, gisangpit ko ang langit ug ang yuta, ang panalangin ug ang tunglo, ang kinabuhi ug ang kamatayon. Apan pilia ang kinabuhi, aron mabuhi ka, ikaw ug ang imong kaliwatan. Basa. Isangpit ko ang langit ug yuta sa pagsaksi bato Sa kanimo pagsaksi ining adlaw. ko. Nga gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Busa pili ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. Ipapili ang tao sa Dios. Isangpit sa Dios ang langit ug ang yuta aron sa pagsaksi kanimo. Gipadayag sa Dios ang kinabuhi ug ang kamatayon, kaluwasan ug ang tunglo. Gipapili ang tao niya na og gitudluan pa gyud unsay angay pilion niya. Pili ang kinabuhi aron mabuhi ka og ang imong kaliwat. Laliman kag unsa ka bililon ang tao sa diya sa Dios. Kamatayon o kinabuhi, tunglo o panalangin. Pero ang gipapili kinabuhi gyud. Kay kung naa ang kinabuhi, naa ang panalangin. Kung naa ang panalangin, naa ang kaayo sa atong kinabuhi. Ngadto na sa tanan natong kaliwatan. Amen. Amen. Ingon niya na ang Diyos kanigugma kanato. Ay lang, di lang hatagan og pagtagad. Di lang hatagan og bili sa tao. Nganuman, tungod kay ang gitingwa sa tao mauman ang makatagbaw siya. Amen. Matagbo ang gikinahanglan sa iyang unod. Ang matagbo ang iyang mga gitinguha sa iyang kasing-kasing. Ang matagbo ang iyang mga plano nga maninguha siya nga someday magpuyo ko nga hayahay. Mao gyud na. Usa ka sugilanon nga gihatag ni Ginoong Hesus sa usa ka bataw nga batan-on nga dato. Nag-ingon siya, ako naghimo kog dagkong mga budiga og akong pagapunon sa akong bahandi. Og sa diyang nahimo ng budiga o napuno na sa iyang mga budiga sa iyang bahandi. Nag-ingon siya siyang kaugalingon, hala magsadya, maglipay ka og pagpaimulos tungod kayang imong ugma gitagan-ara. Apan ang Dios naminaw nakakita siyang gibuhat. Sa gingon sa Dios, oy taong buang-buang, wala ka ba day masayod niya karong gabi, kuhaon ko na ang imong kinabuhi. So walay kwenta ang iyang pag-andam sa iyang kinabuhi, pinaagi siyang bahandi. Tungod kay ang pag-iya sa kinabuhi, dili siya ang Dios. The Lord. Amen. Amen. Mo na nigo ng Ginoo. Mag-unsa man kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan. Apan ka wag kapildihan sa imong kalag. Wa gyoy kapuslanan. Nag-ingon ang pulong sa Dios. Pili ang kinabuhi. Pangita ang nawong. Unsa ang nawong? Pagkamatarong o pagwalaan. Unsa ang kinabuhi? Ang kinabuhi mo nagdala ka nato ngadto sa paraiso sa Dios. Amen. Kinabuhi nga mao ang tinubdan sa kinabuhi si Ginoong Hesus ang Dios nga mo'y nagpasalig ka nato
Bisan kita mamatay, mabuhi ra gihapon. Matod pa ni Apostol Pablo, for to me to live is Christ, and to die is gain. Kay alang kanako ang pagkabuhi mao si Kristo, o ang pagkamatay mo ang pagdaog. Mabuhi o mamatay, ako iya kang Kristo. Nga naman, kay diha kang Kristo, naa ang kasiguraduhan sa kinabuhi. Praise God, dalay ko na nga itong buhay nga Diyos ng kapulong mga Israel. Inaot ko ang pulong sa Diyos, bililon kayo alang sa itong kinabuhi. Nga dili kini mo labay lamang ngayon nga mahimong kawang sa ato ang igdulungob. Inaot nga ato ka nang hatagan sa pamalandong sa atong kinabuhi. Kaya ang atong kinabuhi, wala ta masayod kung asa ko to. Amen. Amen. Sabat takna sa atong kinabuhi, ato yung pasidunggan ang Diyos nga may tagiyan niini. Ingon nga kita nag-ila kaniya nga atong Diyos o maluwas. O usab, isulob ninyo ang pagkamatarong o ang pagkabalaan niya mao ang dagway sa Diyos. Kay kung ato ka na masulob, mao ka na ang mabasa sa mga tao nga nagapalibot ka na to. Naunsa ba si Brad? Sa una mo. Hingino man karon di naman. Sa una. Himistahon man karon di naman. Sa una. Sa garol karon di naman. Unay makita nga kausaban sa kinabuhi. Amen. Sa unay malikas karon di na lagi. Nga naman ang pulong sa Dios migitib na sa imong kasing-kasing. Og nabuhi og naghatag kabubuhan sa atong kinabuhi. Amen. Ang pulong sa Dios nagpadaya ganiya, dili kita maghunong bisan sa atong kadyutay. Amen. Praise the Lord. Oh, kaya ang Dios wala magtan-aw sa kinaganon. Ang gitan-aw sa Dios kung unsa ang atong pagkamatinud-ano. Dili ta makahimo sa pagdala kanila bisan kita ra. Dili ta kahimo sa pagluwas nila. Gawas kun sila mabuot nga mosunod kan Kristo. Maluwas ang ilang kinabuhi. Ang atong kaluwasan wala mag-agad sa ato ang asawa, wala mag-agad sa atong bana, wala mag-agad sa atong anak. Kundili ang atong kaluwasan, atong paningkamutan sa atong kaugalingon. Amen. Mora mas labing maayo kung kitang tanan maningkamot sa atong kaugalingon kaluwasan. Atong alagaron ng Diyos. Amen. Atong hatagan og taas nga pag-ahod ang atong Diyos. Nga naman, sa atong kinabuhi, siya ang tag-iya niini. Wala tayo mahimo kung sa ihatag sa Diyos na to. Iyatang kuhaan sa kinabuhi, iyatang hatagang panalangin, iyatang patasan sa kinabuhi, ang Diyos lang ang nasayod niya na. Pero ang labing maayo, ato sang ilhon o atong alagaran. Amen. O kita pagatawgon sa iyang alam. Dalayo na atong buhay. Inaot ko nga ang Diyos magapanalangin sa matag usa ka nato. Sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, sa atong pagpaningkamot alang sa atong kinabuhi, wala tay mahimo sa atong kaugalingon kung ang Diyos dili magapanalangin. Kayon sa Proverbio 3:6, sa tanan natong dalan ilhon nato siya. Kay siya magamando sa atong alagyanan. Amen. Sa tanan natong dalan, sa tanan natong pagabuhaton, sa tanan natong mga plano, sa tanan sa atong kinabuhi, atong ilhon ang Diyos nga mao gayon ang magahatag niya na. Og siya magamando sa atong kinabuhi. Amen. Praise God, dalaygon ng atong buhay ng Diyos, mga igsoon ng kapunan. Inaot ko nga ang matag-usa, mahimo nga ang atong pagsalig, mahimo nga ang atong pagtuo, mahimo nga ang atong gugma, maglabi pa kamainiton ngadto sa Dios. Nga mao kana ang magdala nato ngadto sa atong pagkabulahan sa pag-abot sa panahon, sa tukmang panahon sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo.